Iyo. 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 Sabi do kaya bisa tindira oy. Oh, saman. Balong na tayo gibuhat. Grabe, walupang ang tindira. Ay, Dam, basig na pag-ibuhat ya sulod, Dam. Take your time lang. Take your time. Masay mo ha? Time sa ha? Ano nga, kita ko sa imo ang tinood na kagwapa ba? Say mo. Kuan be, papalit tawag sigarilyo. Dam be? Saan ang sigarilyo? Jackpot. Tuldo lang. Na, basig. Na, may lighter diri, Dam. Bawal sindi o. Pagkasa man eh. Bawal sindi. Bawal sindi. Kadali, rabitaw. Pag masindihan, mahawa na yung kudiri ah. Yan, kung nagbaba ni mo. Palupa ni mga tindira dahil lang. No, wala ko nagmahay ba. Dire ko nipalit. Dili lagi ka familiar. Ah, wala ka. Pamilyar sa ko ah. Timan ni naning nao nga. Kay magbalik-balik na raba ko diri ah. Saan yung trabaho ni mo? Trabaho na ako ng biyahidor. Biyahidor kong lamas, Dam. Mas, dahil sa balingke? O, diyan sa palengke. Siguro, padalaan tayo lamas ba? Mahal na bang lamas ron? Ikaw, sindihan na Dambi. Bawal lagi kahiyag ulo, uy. Ay, kanani na lang. Nami, limnon budi Adam. Pa, palita ba tayo Dambi? Tanduay. Nanduway, be, kana be, tuliog. Sana, junior lang, Dam ha. Junior lang. Pila man tanan, Dam. Nandaro. O, nara ako, sukli. Pwede lang, kutara ni mo ni Pundo diha, kay balik-balik man ko. Kanang, Dam, ano sa day gusto ni mo sa lalaki, Dam? Siyempre, ka lang di man igarilyo. Oh, shit! Mo inom. Oh, ay, gabi, huwag ka magpadungog-dungog, Dam. Ay, gisugo na maguntuanin. Di man ko na ko mo sigarilyo og minumani. Kato man ako ang kwan dito, mga kaubanan ba? Sus, ay natagati ka lagom, magay nawait ni mo. Grabe, sa kadamoy, og lagom din mo it, manigarilyohay na di ay. Gisugo ra kay kani no, di mo kay niya akong kwarta gani. Sugo ra kay kani. Yan, pasira dito ko. Uy, dili, uy. Bago bagay ta nagkaila, papasihon naman noon ta. Kanang, kasi dahil nga ni mo, Dam. Sorry ha, pero di ko makipag-ila-ila sa taong di na ako kaila. Ha, grabe sa kadam, uy, pero di ko musugot ron nga, mulakaw na lang ko nga, dili ti ka maila-ila. Diba, tindahan man ni Dam, abi kog museum, kaya I can't believe I'm staring an art for free. Kaya nga do, resulta na sig Facebook ni mo. Oh shit! Pero man na English ni mo eh. Grabe, bugadam, uy. Sige na, Big, huwag ka lang tuyo. Paglakaw na dito, pasi na. Kaya dapo kay, kuan ba, studyhan. Dam, anang, wapo ko'y pamahaw, Dam ba? Dam, cup noodles na, Dam. Pwede pa luto ka ng cup noodles. Ini tubig, rabi ta na, Dam. Ikaw no, magasul-lasol juga sa kuha. Ay, cup noodles, seryo. 40. Sus, 40? 50 na lang ako na bing, palihog na lang akong paluto. Ihatod pa sad na ako ni lahang gisugo, ha? Kay ilam yun yung kwarta. Huna-huna ah. Wa ko'y bisyo, Dam, ha? Lus-lus ni mo. Balik din ha, kay mabugnaw ni. Bye, Miss Beautiful. Legit balik kaya ni mga adarit ng mga customer ba? Labi na ni mga biyahidor. Lagot. Ayo, Dam. Ayo. Dam. Nagdala kog luy ah. Kanya, nagpa-achop ko para sa imo ha. Wala mo cup noodles oh. Kabasa ka ani? Ginabawal usab ang pagtambay og pagbana dire. Sabak ka ba? Nya matambay pa jud ka. Say banha og tambay. Dili man pagtambay ang tawag ani, kundi pagpanguyab man. Nay luy Adam mo. Luy oh. Just ilis bag sanina, murag gyapong nonga. Oh shit. Tapi sa gadam, uy dawatan nila kung luy aw. Di ko na dawaton oy, kinawat pa lang nimo sa inyong supplier. Aw, ug di naman dawaton. Ako na lang niya sa buwag siyang tugkaran. Balik na dito ah. Magabaan biya ka na. Ako na lang dining ibayad sa kanang cup noodles. O ano mari ko'y kwarta diri ah. Dawatan na niya akong luy ah. Unsa man na barter? Di na ako suron oy. Cash ni. Kaya nagisgot magkag-barter. Pwede ra pud ta magbaylo ay og number. Malugi may nakabuang ni mo call. Grabe sad ka makakol. Dili man tingali layo akong agwat nimo.
Pila na da edad ni mo, dam? 24. Parihar am gani data. Basi ganahan ka. Inigbay 5 na to puhon. Diha na takaslon. Karaanan yung style ko, oy. Uy, simba ko palayo. Bago pag ito nagkaila. Sus, diya man na magsugod tanan ba? Basi ganahan ka. Title sa tong MMK kay Luia. Bahalag malata ka diha ah. Ay, kanang ilista na akong pangalan dira abi. Sumatotal. Dili man nimo dawaton akong Luia. Lista? Nani interes ha? Interes? Tagna ko palagi. Interesado sad ka sa ko ah. Kubaga ni mugnahong oy. Kini mong utang nga cup noodles 20% ni magtubo kada adlaw. Patay. Sige ba, ilista na ko yung pangalan. Kasi yung pangalan batang diri. Uncle Adarit. Ah, grabe sad ka sa Uncle Adarit. Isulat na lang dira ah. Baby Boy Luia or you can call me Baby for short. Kadugayan, mura na yung Luia ako pagtanaw sa imo ha. Wala sad kagi pang duod sa imong pangstorya no? Sige na kay mahawa na ko ba kay basig madungagan pa ang rason nga mas mingawon ka sa ko ah. May pagmahawa ka diri ah. Pasi na. Ah, grabe ka maldita. Sige lang. Magbilin lang kog isa ka Luia para sa pinakawalok na tindera. Inya, ubalik lang ko ha. Aron, maila-ila na juta ka. Uy, saan ko man eh? Hoy, ang kutsara! Gidala pa among kutsara. Itanong na lang ako ni Diri ah. May nalang managhan ni ba? Ay, ambot na lang na yung Baby Boy Luia.